sa sinugdan o hangtod sa matanang gutlo sa itong kinabuhi. At kinahanglan na sa itawang yung kaya. Ang kahayag na diin, mao'y atong katambayayong sa pagbuntog sa kahigit, panahon sa kagabihan. Gikan sa parulo, gikan sa parlat, sa basahon ni San Juan, Kapitulo 1, Bespolo 4 o 5, nagaihon. Ang anaa kaniya ang kinabuhi, o ang kinabuhi, mao'y nagadandang alam sa katawan. O ang kahayag, idandang sa kagigit, o ang kagigit, wala magkabuntog. Mga higala, anya karoon ang atong tulbanon sa kahinan. Pasigaa ang kahayag sa kinabuhi. Ang pasigaa ang kahayag sa kinabuhi, ang tulbanon, makita niyo kini sa Pilinit Cable Channel 5 sa matang adlaw na Domingo. Ika sa asunto sa gabi, hangtod sa alas 9 sa gabi. O ba ni Pastor Boy Cusiliano? O sa ni Pastor Ramon Bruñola? Ang pasigaa ang kahayag, mahigala na gatulong ka na ito sa mayong, mayong ibanghilyo ng mga pulong sa Diyos. Ganyan, may atong gabayan sa pagkinuhin ng kalibutan. O karon anang ato iyong alaga sa kaginan, Pastor Boy, Pastor Ramon Boy Cusiliano, kapaghatag ka niyo sa mayong sa atong ibanghilyo. Ayong gabihin ka ninyo, mga higala o mga kaigsoonan. Maya siguro, Pastor Monsi, mag-amusta ta sa itong mga kaigsoon ni Dimitrin, ni Remy, no? Sa Brad Binan, yung Brad Binan sa iba diha, sa Mercado. Sa itong mga kanagpuan din sa lungsod. Sa itong mga parang alsa. Sa mayor, DC, si Latik. Si Vice Mayor Chapi Latik. Mga konsehales. Konsehales si si Councilor Jumbo Villarino o si Councilor Rabi Tiamonte. Mga kaigsoonan. Gato po mga kahigilaan. Kaninyong tanan, maing gabi. Salamat sa inyong pagpanimati o pagsunod sa itong pagtulon ng programa dari sa TV. Niyaw sa bilay atong bilita si Brad Jiri. Welcome, Brad. Welcome, Brad Jiri. Mga salipat tansa, magkakit po ko dahil sa kanang mga kaisong nato nga nakaroon sa municipal park, dahil sa San Isidro Municipal Park, dahil sa ato mga kaisong nga sa plaza, karoon nagsuro-suro, kung nagatanaw rin nga itong tulumanon, sa matag-adlaw nga Domingo, hangtong sa kaya sa alas 8 to sa alas 9. Nga ba sa itong amigo dahil nga Tick Barbecue, si Brad Kiko Tumbiga. Kumusta mo na, Brad? Nga karoon niya mga parenta sa pag sabay niya itong tulumanon ang pasiga ang kahayag sa kinabuhi. Okay, so maya siguro nga magsugod ka. Kani make sure mo ang atong programa sa TV kining mga pamaagi o saya itong kaplagan sa kahayag diha sa pulong nga mo'y magpabuka sa atong muna-una aron nga mawala ang atong mga kagulanan, kalibog, paglabaw sa tanan, paghatag kining duwing paglaom alang sa atong kinabuhi. O mga riami, uban sa atong mga kauban din nga may tabang usap sa ilang kaugaling patuo o panahon alang sa kalampusan sa mga program. Pero sa dili pa, buhatan sa tayong mga opinis itong mga prayer na ito, itong mga pag-ampo na ito, itong mga pag-ampo na sa kalampusan. So siguro kung naabod na sa inyong limutangan na mo karoon sa nang adapted or asong kapitan at kaon na ni hapon mamoron upan mo naman sa mga pag-ampo alam mo yun pangayong dihog sa itong labaw magkagagahog kung nagtanaw na ito sa tago. Okay, mag-ampo sa ta itong inabot ng mga ulo before nga mo pa rin tasunahan sa itong sisigutan yung tak na karoon sa labihon. Labi nga lang doon magkagagahog na mo sa langit kaya rin ikaw nagtanaw ka na mo. Salamat inatak na sa labihon. Salamat sa pagpanalangin sa tanang magkataw hanggang nagtanaw ka rin sa TV. O salamat karon nga ikaw nagapanalayan usap ni Mao Tulumanon. Ikaw nagabendisyon sa pamastanan nagasulod niya. O salamat sa imong ubos nga lagad. Gabiyong ikaw o Ginoo ni Adlawa o ginigalapiyon sa paghatpat sa imong pulong. Aron kami malanagan. Sumala sa imong iyon kanamo nga ang kahayag milanag sa kangit niya. O kang kangit niya wala magkabuntong niya. Dalagong kasulat at tapos ang amuhalan ng amahan. Sa pangalan sa buktong anak ang mga luwas, I pray. Amen o gamin. Pastor Boy. Okay, may gabi ganyan tanan. Nalipay ko dako, Pastor, nga Pastor Monsen, Pastor Boy, nga didapit ko ninyo inyong katinawan sa
Biblia. May gabi po kunya yung tanan dia sa dini sa San Isidro Lite o lukok tanang barangay. O katong ibalik ang microphone ni Pastor Boy. Okay, may siguro atong pawiton si Pastor Monsing alang sa pagpangandam, pagpanibati sa atong tapiko sa pulong sa Ginoo. So, kay magawit mga igsoon na nagitpuluhan gini siya o salamat ka o Diyos kini kinimong awit nagahata kini nato o kahayag nagikan sa Diyos nun nga kinabuhi. Ano yung mong awit mga higala? Ako na igwit sa mga kintanan ng mga nagatuo sa Diyos ang talagang gawin sa kanyang mga nagatanan ng mga nagatanaw diyan sa ilang mga Diyos mo. Sa mong awit o karon mga igsoon o mga igala so gana mo pag isgot-isgot ang mga butang gikinahanglan sa atong mga kinabuhi kaya kung mag-isgot-gut ka Pastor Munting o mga butang makapakulba makapakuyaw mula mawa ang atong paglaong diba? Mas mayroon na yung para pangbuhi
pambuhi sa atong mga panglantaw alas kaunao. Walay lain, mawang pulong. Tinawag, okay. No? Tinipulong sa Diyos, mali makahatag ka na ito o pagdasik. Pag-encourage, pag-challenge itong kinabuhi, itong pagkinabuhi din yung mga kalibutan. Okay. Any word of God, may pinaka-importante para na ito magkagalaan o mag-isunan. Okay, so, maigsoon o maigala atong isgutan ang gipadayag sa Ginoo ng mga pananaw, no? Mauni ang maghahatag nato o glamdag kung unsa kita karon o unsa kung ngano nga kita karon doon ay pagtuo o ngano nga kita aduna karoy gisampit nga Ginoo o unsa usab ang mga kasaysayan sa mga panghitabo sa mga gingharian. Di ba, Pastor Manching? Tidaw na, sana siya ka... Juan, usan na ito nga makapasabot? Usay, kung nga nung nanay, manatay Diyos, kung nga nung makasampit mo ta Ginoo, o kung pakalapos ta na, kung nga nakaabot mo ta rin ng mga kalibutan, kung nagbuhin mo ta, di ba? So, doon natin painom-dom, no? Alang sa ating Panginaw, o mga viewers, mga pangutana, nga nung ato mga gitandog ang Kristohanong pagtulungan, dako kaya ni mga igsoon nga sulbad, kasulbaran o dako kaya ni nga punto tungod kay kini mauman ang tinuod gayod nga mga panghitabo nga angayan masayod ang tanang tao, di ba? Mao nga doon natay mga duha ka punto sa tubag nga nganong ato kinigisgutan. Una, tungod kay ang pananaw diha sa Daniel nga gihatag sa Ginoo, nagisgot man ning duha ka gingharian. Pastor Mongsing, nagisgot ning duha ka gingharian. Una, ang pagdumala sa tao o ang gingharian nga gidumalahan sa Ginoo. So, so yeah. Kibali duha ni sa gingharian garon ang nag-inong ta ang nagkumbati. Nag-inong ta nagkupitin siya ay kining tinukod sa tao o kining tinukod sa labing malangit ng tumutang gagaw. Oo. Mao na nga, kinahanglan nga doon na tayo limitasyon kung asa rata ko ito. No, di ba? Mamunta rata kang Brazil. Di ba Brazil? Mas may yung natas gingharian sa Diyos kaysa gingharian sa Diyos kaya di kultra sa diatas gingharian sa tao. Oo. Yung magigay ang gingharian sa Diyos kaysa gingharian sa tao. Kaya kining gingharian sa tao na magigikuan katapusan. Di ba? Ang gingharian sa Diyos, huwag may katapusan. Pero, mauna niya nga, ang importante nga, ang gingharian sa Diyos, magigito ipa ipababawa sa itong kasing-kasing, di ba, Brad? Pastor? Okay, so atong tagahan o versikulo, ang atong okay. Topic sa Daniel 2:44, basa Brad Jerry, sa Daniel 2:44. Okay, sa Daniel 2:44. Sa panahon nining Haria, ang Diyos nagtukod og usa kang gingharian nga dili gayud balumpag. Ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmoko niya kining gingharian na. Ug kini mao ilang katapusan og kini mao gingharian mubarog hangtod sa kanturan. Okay, so importante nga no di ay nga mag-isgot tag duha ka gingharian tungod kay propesiya kini o panan-aon kini nga gihatag sa Ginoo sa isintos o wala pamataw si Kristo nga diin adunay pagdumala na gingharian sa mga tao o adunay sa pagdumala sa gingharian diha sa Dios nga diin dili po niya ihatag sa laing o wala makaangkon sa gingharian sa Dios doktrino siya, di ba? So, mauna ang kinahanglan nga ito ni masaptan kung unsa gayon o kini maklaro lang pinaagisad sa mga kasaysayan sa mga versikulo mga propesiya diha sa mga balaang mga tao nga gitugyanan sa Ginoo sa pagpadayag ni mga butangan. Mao nga muna atong punto unang tubag nga ngano nag-iskutag gingharian sa tao o gingharian sa Dios tungod kay gihatag man sa Dios ang mga pamaagi nga kita magabantay ni ining gingharian sa tao o gingharian sa Dios, no? O ikaduha nga tubag mauni nga ang gingharian sa tao nakikipon sa gingharian sa Dios. No na sagulan. O na gitawag sa propesiya diha nga pakigminyo o nakikiusa pero dili ni magdugay.
o dili maglungtad ang ilang pagkatipon o pagkahiniusa. Napalik ko ba sa Brad Jerry sa Daniel 2:43? Atras ka ba, Brad? Atras ka ba sa 43? Atras ka ba sa 43? Atang basahan, Daniel 2:43. Sama sa imong nakita, sama sa imong nakita, ngangkut haw gisagol sa yutang kulunon, mag-iusa-usap sila pinagi sa kaminyoon. Apan dili magdugay ang ilang panag liusa kay dili man gayon masagol kini duha. Okay, klaro kayo. No? Sa duha ka bersikulo nga atong gisbutan, doon na ipunto nga atong makuha na ang gingharian sa tao o ang gingharian sa Dios, adunay pagminyo o adunay pagpakigiusa. So, mauni na igsoon ang history o kasaysayan nga din atong makutingkay nini kagabiyon. Una nga punto sa atong mensahe mao ang the union of church and state, ang pagigihusa sa simbahan o sa pang pagdumala o pang estados, no? State o pagdumala. So dinhi ato makuha ang unang tuig sa paghiusa niantong tumura sa so wala pa niya mahitabo. Dunay dako kayo nga mga panaglutos, di gani magkasagol ang Kristohanon o ang pamunuan. Kung nani sa history ang mga Romanhon nagalutos, nagapamatay sa mga Kristohanon o sa mga tao nga nagatuo sa gingharian sa Ginoo, nagadala sa mensahe sa gingharian. Pero may abot ang panahon tungod kay propesiya man, adunay paghiusa. Og nahitabo ni sa panahon ni Constantine. Kimali pastor, sa unang panahon ang mga taga Roma o mga Romanhon pertimili lutos sa mga inunta sa mga Kristiyano. Oh, so kaya na ang mga paglutos. Yeah, karon panahon nami about ang propesya, mo ni karon panahon nga murag di na lutos, no? Oh, murag na sila mitad nga pareho naman na nagtugot ang ilang tag Dios kung ana di ba. Dunay panaghiusa. May panaghiusa na. Oh, sa Biblia diha sa Bisaya, kaminyon. Ano nga gigamit man ang term kaminyon tungod kay dunay pakigsaan. Okay, ang usab, ang duha may mga usa. Oh, pakigsaan. Lakay sila mag-impuman, tipo man sila. Oh, pakigsaan. Pakigsaan. Mao na nga ang nahitabo mao ang usa ka imperyo o usa ka emperor sa Roma nga mao si Constantine, mao gyud na una nga na-convert or midawat sa Kristohanong pagtulungan. Siya midawat o nagigiusa, no, sa iyang kinabuhi diha sa mga pagtulungan nga gisukad masukad, wala pa gini masulod diha sa gingharian sa Roma. So nahitabo ni Pastor Monse atong October 27, 312 nga diin nakabig si Emperor Constantine. O sa 313 AD, doon na siya ay balaod sa pagtugot diha sa iyang gingharian. Kaya niya itong tumura siya man ang pinakalabaw nga nagadumala sa Roma. Siya ang pinakataas. So doon na siya ay edict or balaod sa pagtugot. Una din niya itong isgutan, the full liberty of following Christian religion. Doon na naipagtugot sa sulod sa ingingharian nga ang mga Kristohanon doon na naibibre sa kinabuhi diha sulod sa ingingharian. Kaya sa una, tagong yung tao na sila. So, kibali, managalang gawas nuna. Di na sila magtagong si mabaka. Oo. Oh. Magkampo sila, din na sila mupat. Tungod kay ang mga hari o ang mga emperor sa Roma na itong tungura, walay pagtuo sa Kristohanong pagtulunan. Ang ilang gisunod mo ang paganismo. Ngani, doon na sila yung mga Diyos-Diyos gikan sa Grigo, sa Babylonia. O mao nga
mura o layo ra kayo ang ilang panghuna-huna o prinsipyo sa Kristohanong katuronan. Sa ito pa, Constantine, Constantine, no? Muna siyang leader sa... Muna yung emperor. Yung emperor. Supreme. Siya yung ruler. Siya may gukod. Siya na mo'y na-convert. Siya na mo'y... Sa una po, pa siya mag-convert, siya may gukod sa... O, wala na siya pakabana. Wala na siya pakabana, di ba? O, sa siya sa... against sa... May against siya. O, lagi ko sa mga... Siya to yung nagsugo nito para matapos. Siya. Siya yung nagsugo. So, wala pa siya matugo. Oo, siya matugo. Pero sa diyan, na-convert na siya. Siya na, nakabig na siya. Nakabig na siya. Iyan ang itugutan. Oo, ito lang niya ang gagawa sa mga. Murabag si Pablo. Si Saulo ba? Itong si Saulo. Di ba, gigukod niya ang kwan? Itong mga... Ipamatay. Oo, ipamatay niya. Pero man naman to si Pablo. Oo, niya. Naigo siya, nabuta siya. Namotong nakamong po siya. Na sulukon din siya sa Diyos, di ba? Na nagabing siya at umagkay gitagaan siya o paagi sa Ginoo kada makaila siya kinsa iyang gilutos Constantine. Oh, money nga kini si Constantine 313 AD doon na siya balaos pagtugot sa mga Kristohano sulod sa iyang gingharian o doon na si Fibor doon na gipaburan niya ang mga Kristohano sa tanang dapit gisag-asa ka magkuyap no? So doon na ay hingpit nga kagawasan o diha sa pabor nga gihatid ni Constantine no gipuno niya ang mga opisina o mga trabaho diha sa sulod sa gingharian doon na nay Kristohano na ipon kaya neglected man yung tao ni mga Kristohano kaya mura gihisip ba nila nga ambot nga no no tungod kay niingon upod ang Ginoo nga pagadumtan ka mo sa tanang tao tungod sa ako mula nga kung mukalagad ka sa Ginoo o murag may lasang ang mga tao sa kanang atong pag kinabuhi na uyon sa kabutas Ginoo kunya ikaduha ang kagawasan nga gihatag ni Constantine mao nga ang mga Kristohano nahimo nga hingpit nga magdumala sa simbahan tungod kay ang mga ministro nga Kristohano libre na sa buhis. Wala na sila bayad. No, wala sila bayad sa maong gingharian. Ang kibalis sa buhis na itong magigal sa panahon dito si Constantino. Oh, libre. Okay, libre na sila. Pasok talaga lang. Tagal na sila ka ng freedom. Yan ka ng pabor ba? Pabor? Oo. Wala sila bayad sa mga buhis, mga taxes. No, niya. Libre po. Di po sila paintirog sundalo. Wala, sa ito pa, kung trabaho ka sa para sa paglalagad sa Ginoo, Ginoo, ragyod ka. Hindi mo sa gulon. Hindi mo sa gulon nga, kung kada kang espada. Hindi mo sa gulon. Sa una, espada. Sa una, espada pa man. Huwag taon-taon yung mga tanong itawag ko. Huwag mga politika sa una. Wala pa. Muna nga, dako kayo bintaha, di ba? Muna nga, doon na nahimpit nga kagawasan. Muna yung kaduha, nag-encourage po si Constantine sa pagtabang sa pagtukod ng mga kasimbahan ng Dr. Munching. Kung ikaw, Brazil, leader ka, kunya ilado ka, dako nga gingharian, gilaliman ka almost whole sa teritory sa Europe, imuha, kunya ikaw Ginoo diha, ikaw ang Caesar. Ikaw mo ilabaw? So, kunya, doon na pa yung ilabaw ni mo, di ba? Di, ikaw mo tukot. Oo, pero tungod kay, doon na may plano ang Ginoo sa mga pananaw, may dihatag, nga mauni ang mahitabo, na doon na yung panaghiusa, diha, sa kaminyoon. Kaya kinigong na pulong kami yun, spiritual and physical or tawhanon, espirituhanon, adon ay panag-iusap. Sama ba ito sa Inesis, nga ang mga langit nung binuhat, nakikiminyo, nakikiusa sa mga yutanon. O, mga yutanon. So, sa kalimungan, ito sa mga tao nga ordinary para nimo, para nato, para sa nila, nga itanawron. So, karon po, diha sa propesya, doon ay kami niyong nga nahitabo. Ang gingharian sa Diyos
naminyo dias gingari nga staw. Oh, pero dili ni makasagol na eksona, dili ni makasagol. Kay matud pa sa propesiya diha og sa pananaw. Ang gingarian sa Ginoo dili gyud maagaw sa tawo. Sumala sa tugi pa sa Ginoo, dili mabungka matubli sa matubag sa Dios. Magpabiling kun hangtod sa tuod. Kay kung ang gingarian sa Dios, itugyan sa tawo, mapukan. Oo, so dili matuman ang pamulong diha sa propesiya nga ang gingarian sa Dios malungtad og mo padayon sa wala kay katapusan. Wala nga. Bisa dai na barata ni mam ko nga na sa ilang gingari sa Dios wala. Kukot mi ana useless ra na kayo. Oh, mao dito nga ato ning gidig kay tarong mong panahon na kung dili na to masabtan ang tinuod nga istorya kasaysayan sa Kristiyanismo o sa gingharian sa tawo. Mao ni nga mo abot mo padayon la ang pagpalabonay, pag-awayay. Unya kay giingon man diha sa Ebanghelyo nga kung mag-awayay ta, mag-bahin-bahin, di ta kasulod sa gingharian sa langit. Muna nga, kinailan atong ipatigbabaw ang tinuod ng kahayag, Pastor Monsing, Badiri, aron nga mawaan na yung atong paghinambugay sa atong mga pundok. No, di ba? Ang atong hinoong ipangambog mo, ang Ginoo. Kaya kinsa man ta, gitugutan rata sa Ginoo sa pagdumala sa mga buluhaton, pero dili na atong buluhaton. Mga trabahante ta mao nga mo na Pastor Monsing no the hearing adunay pag-encourage sa leader sa Romanhon at tungtungura si Constantine sa pagtabang pagtukod mga kasimbahan sa tupa sa record sa history mga igsoon og Pastor Monsing halos katunga sa mga katawhan sa Romanhon at tungtungura na kabig sa Kristo ha diwa may limit. No, di ba? Wala may bo. Walay mo pugong, walay mo gugod, walay mo lutos. No, so, may padayon pag puyana ang mga magtutuko sa sulod sa gingharian sa Roma. Mo na karon mga higala nga, namina diya o nagtanaw na siya mga TV screen nga. Yun alis siya ganoon na napakunta nga ka. Mo ni ang nahitabo nga nung na Kristoharong kakaroon, nagtuo ka Ginoo tungod sa netong paghatag o kagawasan nga sa mga Kristoharong aroon nga makuyana ang Imanghelyo ni Kristo. Kung nagkaroon ikaw ng testuano ka, ikaw karoon diyan ang nagtanaw nga, nagtuog kang Diyos, tungod na sa pagkitabo sa propesya. Kung nagtabo ng panahon na sa ito, kinapagin na niya, naghanan nagtuog Diyos. Kay bisan pa ganit mga egzoono, Pastor Monsing, kung karoon tumura, kung ang presidente sa Pilipinas, dili mo tugot nga, mahimo kang Kristohano. Huwag tayo mo. Mahimo. So, mga ni nga, diha sa panahon ni Constantine, adunay order siya nga ang sa sulod sa iyang gingharian ang Kristiyanismo iya gyung gipakatag o gihimo niya nga relihiyon kining Kristiyanismo sa sulod sa iyang gingharian. Sa ato nga istorya gihimo na gyud nga kapulungan o iyang gisakop. Gisakop ra gyud niya. Iyang gidawat. Apil na gyud siya, apil ni sa Panginoon ta kun kan pa siya balaod. Apil ni siya. Ana relihiyon gyud man nagud tay relihiyon na una magtuo na gyud Dios. So mao ni ang ikaduhang edict or pagtugot. Una, full liberty of following Christian religion, doon ay pagtugot sa di na siya modili sa Kristohanong relihiyon o pagtulunan. Ikaduha, doon na siya pabor sa mga Kristohanong disanasa nga dapit sa iyang gingharian. Ikatulo, kini pastor, mauni ang nindot. Gihimo niya nga Kristohanong adlaw ang panagtigom ang Domingo. Ano na siya nagtapo ng Domingo ng Pagtigo? He made a Christian Day Assembly Sunday, a rest day. Mga ni Prajiri na nagtapo nga, kihibutan niya, kinibilinggo, kihibutan nga, kanan yun, mga kuhan, musimbag yung Domingo. Nagkitaw nila ka na mo, pahuway yung Domingo. Ito kay program na niya, sa una parang ni Constantino, kinibilinggo sa Roma. Mga nang origin, nga nung nga doon ay Domingo nga pahulay, doon ay panagsimba sa Domingo, tungod kay si Constantine mao ginag-order nga tanang Kristohanon sa iyang gingharian. Pag-abot niya ng adlaw Domingo, kinalang nga adunay serbisyo si Bahan. O pahulay niya sa tanang trabaho. Oh, pero kining adlaw na Domingo, Pasto, basta po kini siya nga balaan adlaw, di ba? Pero ang tanang adlaw, di ba balaan? Balaan ba tanang adlaw? Sa kanang Domingo? Mao na nga, kana, dako kayo na o istorya. Kaya, kinimanggong nga itong, pero sa order ni Constantino, ang Sunday mo ay
No. Mo gyoy. Oh, iyang gihimo nga. Sa kinari ana. Dito ta history. So katong imong pangutana, unya nato sugutan kay mawasing man eh. Mawaha man ta sa. Oh, ata sa likuan ni Hagi sa. Mawaha sa history. Maternalis debate. Basta kay nagatag ani. Okay. Ang naghimo ani Domingo nga pagsimba, balaod gyud ani Konstantino nga emperador sa Roma. Pero I don't know kung kabalo ba kana sa Dios, pero ta kay balo. So nang ba. So karon kun dunay nagsimba Domingo, ila na ang poder, o ila na kagaling ang kabubot mo, una-una. Pero kita na kuting kailan ta sa mga karoon sa history. History o kamukuran. Unsa gigikanan. O nga, okay. Gigikan eh, usa hitabo, ang ganyan ani man eh, di ba? Okay. Mas may magunang nat nga na ng tuotag Diyos, naputay kita o knowledge, kaya ipo nga ng ganyan kaalam ba? Ibalo. Okay. Okay. Kaya ilisod man ang naibaw kag-eskwila tapos bulok, hindi ka kaibaw sa mga leksyon. Okay, kasagaran doon sa atong kinaiya, kung sa ito makitaan sa itong mga katigulangan, mo po ito masunod. Diba? O na nga, sa imperyo, sa una, Domingo man simba, hantod niya, naarad na ang tangyapon na itawag Protestantism and Catholicism. Doon na nag-itawag duha ka panagbahin. So, mo na nga, ito lang gisgutan ni no, Pastor Monsing, atong gisgutan ni mga igso, naroon nga, mahayagan ba nga itong nauna nga nang unsegured ka tinuod ang mga butang nga nagkaitabo sa propesya o pananaw diya sa Ginoo nga makaingon ta nga ambalaan kasulatan gitugag sa Ginoo ug mao kini ang nagagiya kanato nga diin nagakatuman ang tanang mga panghitabo sumala sa propesya. Usay bangod labog itaw nga mingon nga kining Biblia o kining ana kanang libro nga Biblia nga gitun-an wala ni mura nagtaw sigot nagtaw tinuod ba siya mao ni wa pay ko reklamo mao wa man tabo kanang wala tabo sana buriwa wa tam supak. Ibu niya nagtawa, pero kung ano na, ang tanan ng sulat na sa Biblia, nga huwag pa may tabo, na tabo yun. Diba? Nakita na ito ang mga sign. Diba? Milisunong ay panahon. Diba? Nagkakahanan kamatay, gubat, mga trahidya, nga ito makita nga. Sukat sa sukat, pa na ito may balagi, pa na ito may kaplagi. Diba? Gatong, diba? Sa unang panahon, diba? Nawatak yung doon nga ka ng China, bagihon, ka na siya nalinugon, ka na, diba? Pero karoon, nangalinong, nai-bagyo sila yung nasun. No? Pero so, kaning... Katumanan na sa kingon sa mga propesya. Kuan mang good pastor, abi ni mo. Sa klaro lang magpagasulte. Muingon ta nga ang Biblia gisulat og kaula dito an. Pero sa tinuod mga igsoon, ang tuyo sa Ginoo nga nung gisulat ng Biblia kay para mas tao. So ang iyang gigamit tao kay kung sa mga mananapan ni kabaw iyang gigamit. Okay, tao man, para man is tao, so nanguha siya tao po, gipili po, oy, di ba? Mana? Gipili, ikaw ba siya, o mamili kang tao kasi imong gustong pasulaton, magpataka lang dahil kang pili. Ang pasulatong tayo ka mamusulat. Di ba? So, mga pinili niya sa Ginoo. So, kini Biblia, kay para sa tao, ang gigamit sa Diyos, para po sa tao. Tao po lang gamit. Okay, kung para ba ka na sa baboy, o baboy may gamit. Para ba nang, para sa mga kumpanya ba, nga na ito bong para baboy, ba, mukaw na na. Na po ito, sa mga, uban po ang mga tinan, na pibaligay nga bugas nga para sa tao, para po sa tao. Gatas na para sa tao, di ba? No, may nanda siya nga, mga, kuhan, mga po ang Biblia nga gihimo sa Diyos. Mabita si Apostol Pedro, may ngang siya diha, sa iyan sinulat, nga, ang balaang kasulatan, gitugan ni lamdag sa Espiritu Santo, dili ni pagbuot sa tao kung dili pagbuot sa Dios. Nagpanulti ang mga balaang tao. So balaang tao ang nagsulat. Okay, so padayon ta. Okay, so mao ni ang history no, ang Domingo gihimong adlaw sa pagpahulay aron nga makasimba ang mga katawhan, mga Kristohan sa sulod sa iyang gingharian. Og kini gihimo ni sa usa ka semana ka usa. Mga Domingo. Og walay trabaho ni Pastor Monsing, walay trabaho sa sulod sa gingharian. Dito sa panahon ni Constantino. Oh, sa panahon ni Constantino. O niya ay katulo, gitugutan ang mga Kristohanon ng mga sundalo sa pag-attend sa mga serbisyo sa simbahanan. So pa, di ka magdag-espada. Wala kay armadura nga para sa kubat. Hasta mga sundalo, apil. Apil ang mga sundalo. Oh, kaganay. Tanan, o. Walang inong pagi, kung kaganay, kanang... State religion. Di man, kung kaganay, kanang... Banaturi, banaturi yun, banaturi. Isagok yun niya. Banaturi kanay, hindi ko kaya... Oo, dili lang kaya ikon niya. Banaturi yun eh.
mandatory gihimo gyud dula mao di ba nga gitawag edict balaod sa pagkugot mao gyud oh edict nagrabihan pa rin, kunti mo magsunaw. Karo panahon na, kunti mo mag-cross, di ba na ito mag-cross. So, kining, ang kanin doon ba yun, Pastor Monse, Baziri, kay doon ay reform. Doon ay reformation nga na itabo. Ah, may kapag-una. Oo, di ba sa una? May changes na. Sa una, ang mga sundao o ang mga gingharian sa Roma, sagad kaya na sila mahilig sa slavery kaya ng pagpulipon dito. Gubat, mugubat, unya ang mabuntog nga mga gingharian o mga dapit, ilan yung ulipon. Oo, ilan yung ulipon. Pero sa pag-abot na niin ng Kristyanismo, diyan ang Constantine, nawa. O wala na yung pagka-ulipon. Wala na. Dili na, dili na. Maoy majority sa tumong sa gingharian. No, nausab, nausab ang mga... Bro, namur ba yun, ano? Oo, ikanuha, wala na yung gladiatorial fights. Kaya ditong mag-away gladiators, mag-armor, mag-armor, mag-ispadahay, kaya na? Oo, gladiator, isang kaampulos mga... Binilanggo, mga binilanggo. Oo, mga binilanggo. Mura magsabong. Oo, magsabong mo nila. Oo, sabong mo nang ugis. Oo, kung buhiyot. Kung binilanggo, tumurot, kamatay, kaya ilang isabong. Oo, kaya ilang man ang himoong kanang talangawang, talingawan. Mura paligre, paligre. Paligre, oo, diha sa arena. So, wanay gladiatorial fights atong tumura. Sa ito pa rin. Nalimit. Sa ito pa rin. Sa ito pa rin. Kinitin pa alig. Kinitin tabo-sabong-sabong. Sa ito pa rin. Kikaroon pa naman ang sabon. Sa ito pa rin. Ito kay tao. Karoon boxing naman. Karoon lang. Manok naman lang yung boxing. So, gladiator. Sa una, dinuguhay. Pinatiyanay. O, tumura. O niya, ikatulo. Na-reform na po ang crucifixion. Kanang paglansang. Agi o kana bitong execution kibale kibale sa una kung kanilansang ka kung kailan na bitong to atong Ginoong Hesus Kristo sa liya nga gisilutan lansang siya sa cross kay kung kibale kung datusan ka may sa kanilansang silot kay sa una God crucifixion is a form of execution pero no pinsubo naman lang bitay yun ka panasalan ka bitayon ka bitay ka sa kahoy stick or cross sa bagong testamento. Bagong testamento. Bagong pinulungan. Pinulungan. Okay, pero istik sa history. Kay dako managisgutan na po nato ning cross o istik. Yan lang, tulang naman po. Tulang na, pero kita history man. Sabagang kami ko ba na yung mga ekso na ito naman. At least magka... Kini mo lang yung basic. Ano lang yung basic. So, muna mga eksoon o magigala, Pastor Noching. Onya arita sa kining ikaduhang propesiya kini basahan daw Brother Jerry sa Daniel 2:41 Daniel 2:41 atas gamit Daniel 2:41 uksama sa nakita nimo nga iyang tiil inimo gikan sa yuta na kulunon ug sa putaw kining gingharian na mabahin apan ana kaniya ang kaligon sa putaw. Okay, so ang propesya mabahin, no, Pastor Monseng, kining gingharian mabahin. So maghisgot ta sa division of the empire. So ito pwede kini mulungan na mag-ipon nila. Wa magling, wa di, dili yun magka-ipon ang putaw, ang kulunon. Wa di ba yun dito sa Kristohanon, o ang dili Kristohanon. Mo naging nga ni Kristo, magkakuyog, bando, gawas kumagkauyon. Kung saan may panag-uyunan, sa magtutuo, sa dili magtutuo. So kini maigsoon, no, ang naitabo. Doon ay itawag rivalry. Doon ay nga panag-silos, o panag-rival. Pagabukok. Oh, panaglibal atong 330 humana tao si Kristo. Nga naman tungod kay diri number 1 because of the Roman aristocracy persisted to support to their pagan religions. So dunay mga kadakuan mga nobul sa sulod sa kingharian sa Roma nga di yun maka dawat ba sa Kristohan ang pagtulunan. Musupak yun. Pero okay, almost one half naman ang nakabig. Oo. Labi na ang mga kadaguhan, mga
mga balaod sa Roma nga wag buhigi sa mga nagutantan ng mga ilado, ilado rin siya ng mga tao sa sulod. Inunta mga dagkong pagkatao. Oo, mga dagkong pagkatao, no? Oo, dunay rival. Dunay rival nila. Oo. Usahay po siguro, kasi dunay makasina, nga murag na sikat na si Constantine. Murag na siguro, murag na, murag na istorya ha. Oo, murag nasuod siya din sa mga pugduri. Oo. Nasuod, kaya kini mga Kristohano, kumun ko ni mga tao. Kanang ordinary. Oo, mga ordinary. Pakyo nun. Pakyo nun, niya. Kanang ba inunta, dili ba? Nun. Kuhan ba mga tao ba? Dili ba inunta nga ilado? Oo, dili ilado. Kaya nahitabo, maone. Tungod sa siging rival, Basiri, si Constantine ming lihok no ming irup sa iyang kapital dito sa Byzantium o gitawag ni Constantinople. O sa to pa naduha na bahin ang Kristohanon ibulag sa pundasyon diha sa tinuod nga dingharian. Naghimog lahat. Oh, himo. Constantine, matutuloy. Constantine moved his capital to Byzantium and called it Constantinople. New Rome, capital of the new Christian Empire. Oh, so, ang Kristyanismo ni irog din sa Constantinople. Gitawag na Bagong Roma. Bagong Roma. Oh, Bagong Roma, gitawag na nga Bagong Kristohanong Imperyo. Okay, diha agad nagasugod kang Constantine. Din si Constantine may bulag sa kadagkuan sa Roma. So, kibali pastor, doon na pa doon na pa gini mga tao karon nga inunta pag istorya dito sa dapit sa Roma nga nagwala kay pa magtuo sa nga wala kay pumadap sa Christianismo. O atong tumura hatod karon na ba man gyapon. Na bahin man gyapon. Na bahin gyapon sila. Mao na nga atong tumura pod kang Constantine sa diha nakabig ang Kristohanon. Sa diyan nakabig si Constantine sa Kristohanong pagturon at watanan. Watanan. O, kay almost katong araman ang nahin mong Kristohanong so, tibong populasyon. Nawi-napilin nga. Doon na yun. Nasip-ak yun. So, tinukodod ang gingo sa Ginoo. Kung nahitabo ni sa 330 AD, ang propesya sa 600 katuig, wapa matawas Kristo. Doon kaya nahitabo, di ba? Kay nag-iskot mo ni sa mga gingharian. So, mo na nga, dunay pag-irup. O niya, sa diha nang nahimo ng bagong Roma ang Constantinople, si Constantine Pagyod Pastor nag-order of 50 ka Bible para sa kasimbahanan sa Constantinople. Atong tungura, Pastor, dili lalim ang pag-order of 50 ka buong Biblia. Kaya why printing? Why printing atong panahon? Oo, sinulatra ni mo sa mga papel o ka ng mga kahoy, panit sa kahoy. Lalim ba kadaghanan ni kasi istorya? Di gamit pa ni mo tinta sa ka ng duga sa kahoy. Duga sa kahoy pag yun, ang gamit. Ng panit sa mga nap, may sulat. Pero kanya ito, Pastor, ganyan ato bang hindi istorya nga kana kuno pag Bible kana dili kayo isi dili kuno siya isa saya pagbasa. Oh, sa panahon sa gigukod pa sa to sa panahon sa wapas si Constantine mga Kristohano dili na tago dili na siya mao nga mahimo kang Bible tago wala na siya ang hay katong gigo ni mga naghimo og 50 ka Bible nga naglisod sila himo kay Ang lisod nga nagtago-tago. Lisod ang mga materialis. Wala sila magtago-tago. Hindi magpaparaan ang printing na i-computer. Pero katong kuhan nga nagtago itong Bible, mabasa kung kag-Bible niya, madakpan ka sa kuhan. Oo, di has kang Constantine nga ngarihan, libre na. Katong libre na. Libre na. Kay ang nag-order mauman ang Pangulo. Doon na tormenti ang inyong mga sundao, kuyos. Diba? Inyong ganing leader niya panagpan na ada ko. So, muna ang itago. Kanya, muna yung itawag nga si Constantine sa iyang gingharian, ang Christians, no, ang Kristohanon, ingabot o katunga sa populasyon sa Roman Empire na yung Kristohanon. Kanya siya, mihari sa iyang kinabuhi diya sa gingharian sa Roma, sugod sa 306 AD ngadto sa 337 AD. Muna ang iyang tuig sa pagdumala. Anton nga, mipulih
Dipuli, Pastor, ang ikaduhang pagsipat. Muna ni siya, muna ni. Bishop of Rome, dili pa. O, di pa yun. O, sa bishop, ang obispo sa Roma, si Siricius, no? Atong 395 AD, nabahin na po ni. Bayan na sila. O, nabahin na po gihapon. Mao gihapon, nagkadayon ba? Mao ni ang ikaduhang break. O, ipagkasipak. Ang unang pagkasipak, kang Constantine. Sunod, kang Siricius. Siricius. Siricius na. Hindi po Siricius, doon na po ni. Gitaguan niyang pagbati. O, kaya tungod sa kailibgon sa tinguhan niya nga makontrol niya ang gahong sa tibok kalibutan. Doon na siya, proklamar siya nga iyang tibukon o iusawan ang mga area o district sa tibuok simbahan. Iyan bang ang kunon ang tibuok simbahan? Nga siya ay may mong leader. Siricius. Mauni ang tuig 385 na to 398. Oo, mauni siya nga. Mauni bisunog kang Constantino pag si Papo. Oo, niya. Palain na sa siya. Oo, kanya pala. Doon naman eh, tinguha nga. Sa ito pa, naanin siya na ikuha, naanin siya inunta ka na mura garbo nga silping. Gusto ko niya nga iyong tanan. Kinibitaw, Pastor, may gusto ka ba mahimong labaw o leader. Mao ka na gihapon ron, di ba? Okay. Ay gusto mo mong leader. Gusto ang kunong tanan. Gusto ni maangkot di po kalibutan. Kaya si Napoleon Bonaparte. Kana. Si Hitler. Oo, diba? Hitler. Doon na yung mga... Ay, gusto ko nila nga. Ilaho tanan di po kalibutan. Maila. Kasi so, nag-ilabaw. Nagtinguha sila. Nawa ay noon. Sila tuwa ka istorya. Sa lakto na ka istorya. Kasi sila lang ang gusto ngayon. Pero wa matuman. Kaya gidimalas man siya. Gidimalas siya. Muna nga. Kung sa'yo nahitabo, sa iyang panahon, na bahin ni noong pagpadayon ang aking harian. May grabe ba? May grabe. Kaya sa panahon kang Constantine, doon na pato'y unity. Isang tuod kung nabuwag ang Kristohanon din sa Constantinople, doon naman diha po'y magtagbo man diha po'y ang duha ka simbahan. Magkampiris na yun po sila. Doon ay kampirin. Hindi daw council. Hantod nga, ming abot yun ang panahon nga nag-iahay na lang yun. Paras ba sa ato, Pastor, nga mga religion, real fellowship? Isig palusot na lang. O, fellowship niya. Doon na may usang nga murag yung kahit kung leader yung stand ng motor. Adila ka, buwag ta. Bye-bye ta. O, maglain tag mo ni Isuriyan. O, maglain-lain. O, inanamag. So, okay. Doon na may usang nga murag mo sungag. Gusto man mo ang kumtanan. O, na di man taga-adparting uban. O, muna nga masipak. No? So, kining pagkabahin atong 395 AD nahimo na ning official kining Western Roman Empire ang capital city mao ang Roma. No, Western Roman Empire, then ikaduha Eastern Roman Empire og mao nang capital Constantinople. Una ang Constantinople. Unya duha na pud kasimbahan. Buwag na wa na fellowship. Wala no. So ang Western nagdala sa Roman Church. Western Roman Church. O niya ang Eastern, mao ang Greek Church. Greek Church. Ganun gitawag na Greek Orthodox. Orthodox. Doon na gabon sila yung mga pare. Doon na gabon sila yung mga pamahal. Mga Orthodox. Pero ang ila pare, minyo la. Minyo. May asawa. Pastor, usan na siya ka religion? Religion. Mao niya ang originated ni diri sa kang Constantine. Nga biblical way sa ila. Kini kang mga sabi ni aginota ang mga kabilibili ni Constantine kini mga Greek Orthodox kini Orthodox Greek Orthodox o nga ang ilang pare pwede mo kasawa mao na ang Greek Orthodox pero ang nagpabilin ko sa way lagi ang nagpabilin po dito speakers ni ay nga inunta mga pagtulunan po sa speakers oh doon na po sa dito yung pagtulunan oh nga ang ilang pare di po mga sawa dili mga sawa mao ni dito speakers Roman Church ito ang Roman Church mo lagi yan ito pa dito siya wala siya mga Kristiyano so mao na karoon dito Roman Catholic Church doon na mga edig na ito na yung suri nga na tayo siya na pero sa Diyos talaga hindi na sa tamo ka ng panong kaya tuloy pala na sunahan. So, nasabta na mo, Pastor Monte? Okay, ano kayo ba? Pastor, nasibot pa sa buti. So, muna na yung so, no? Ikaw pa siya, nasibot ka? Okay. So, muna na yung so, nga, doon na na'y duha kapag kabahin ang gingharian. So, actually, ang gingharian sa Roma, doon na na'y duha ka simbahan na natukod. Roman
Church o ang Greek Church. Greek Church. Ang Roman, ang ilang capital city mo ang Roma. Mao ang kitao. Oh, okay, sa Italy. Vatican. Oh, sa Vatican sa modern. Unya ang ang dire sa Picas mao ang Greek Church, Church ang Greek Orthodox kang Constantinople. Ang kaning Constantinople mo gikuha na sa ngan Constantine. Mo lagi oh. Pero dire na sa Byzantium. Mo Byzantium. So mo na ang nahitabo, no? Okay. Karon, ayo to oras berbentang gamay kay tibay pa sa. Ada tangsi kay kipan. Ana pala. Dapat ay 30 minutos mo igala ngadto okay, kabilin pa. Pala ko sa bigo. So are ta sa kuno na balik ta sa larawan. So kun pala asa to isa mo kay kigala na to. Kung text mo diha, kun naboy mga kuwarta diha, mo sila ber na mo na ni. Diyan dire atong sila kay mo text niya mo kung naboy mga pamunta na about siya pala ito na. Sige. Okay. Lo magisgot, badire, pasto mo siya, magisgot ang kuno to ati buo pito. Kini ato mga briefs, brief summary lang ni. Aron ba makuha agad nato ang pinaka simple pinaka umod niya din dali ra nato masabta ba okay bye money okay balik ta sa ang katong giingon nga Iron Kingdom and tin Clay Kingdom. Kato bitong giingon diha nga dunay kulunon katong tiil yutang kulunon o puthaw nagkasagol. Okay, so back to the image aron ma ibaloan nato ni. Katong yutang kulunon og puthaw nga gingharian nagkaipon pero dili magka sagol. Ingon nga ang puthaw ligon kaysa yuta. So gibali nagsumber to na pero dili usab mix. Oh, nabuhagit kada gayan. Nabuhagit. Okay, so back to the image Pastor Bonching. Katong larawan nga gipakita sa Ginoo diha sa sinulat ni Daniel, upat man to ka parte, di ba? Nakainam doon pag ato ko, Jerry? Ang ulo, bulawan, tapos si Lapi. So, ang dughan o ang kamot sa Lapi. Bronze yan, tiyan. Bronze. Puthaw. Puthaw ang paa. Okay. Tiel, may iron and clay. May puthaw o giltang kolonon. Presenta po to siya. Gingharian. So, niya diri. Ang ulo, bulawan, mao si Nabucodonosor. Ang naghari na mga tao, nagdominar, nagdumala. Sa Babylonia, no, niya ang ikaduha nga muhari, mas ubos-ubos o kalikon o kalidad, mao sa Lapi, dughan o ang iyang kamot. O mao si Cyrus, gingharian sa Persia. Persia. O niya, kining hawak o ang iyang batang bronze. Naubos-ubos na siya. O naigo niya sa Grisya. Nga si Alexander the Great, maugod ang nag-himo na ni. Maugod ang founder. O niya, human, tiil, kining paa. Paa, puthaw. Puthaw. Si Julius Caesar sa Roma na. Roman Empire, Roman Kingdom. O Roman Kingdom. Then, tiil. Mayutang kulonon, mayutang kulonon ay puthaw. Kasago lang, na-mix na. Oh, so, divided kingdom. Di na-pure. Di na mausa. Oh. Ang propesya diya, Pastor, di ba? Ligon ang usa. Oh. Huyang ang usa. Oh, ligon ang usa sa mas puthaw, sulit. Naniya din eh, mga igsoon, mga igala, ano nga sulit ang puthaw tungod kay ang di ba ang paal gingan lang diri iron kunya Romans ang gitumbok diri nga gingharian Roma. So dinhi sa divided kingdom sa puthaw one name church na ni Pastor. Baba. Oh, kanang dai Roman Catholic Church. Sulit ba na sila? Sulit na sila. Di ba? Sulit. Oh. So ligon sila. Ligon sumala sa propesya. Kuno sa ingon ito sa igbaw, mo bigay sa ubos tanan. Kin ba diyon? Oh. So doon na by subjection. Doon ay subjection sa authority. Oo. Both pa sa mga sila. Doon na yung mga rebuild niya ang mga leaders. Sulit sila. But muna yung mga wapak ko ka. Kaya yung pare nga bisumak dito sa obispo. Oo. Kaya wait, mas mga bisumak sa tapapa. Oo. Mga nga ba? Oo. Kaya mo na, direpot sa clay, naigo po niya sa Greek church. Eastern. So ang Eastern church, huyang
nga naman niya din niyo na wamantan. So ato ni sum up no pagkabahin. Ang first break Constantine 330 AD, di ba? Unya. Oh, ang hinungdan ato mao ang paganismo. Dili magkakuyog ang pagano. Oh, ang Kristohanong pagtulon ano sa pagano. Oo. Oh. Unya ikaduha second break kang Siricius 395 AD. Ang hinungdan ato sa pagkabahin tungod po sa kailigon sa katungdanan sa kalibutan. Gusto niya ang koron ang pagdumala. Para po sa tanan nga nagtanaw nagpanasuro nato karon mga Pastor Boy, usa man ang word pagano. Kay kanang isa mga nang uban ba, kanang uban wa kay ba usay pagano, usa nang word pagano kay okay. Istorya bago di ba wa ta kasabot sa. Usa man ang word nga pagano kay ang paganismo gud kanang pataka ang tagsimba. Ang pataka tag ila sa mga Dios. Ah, why kuan? Why inom ta? Why pun wa di ti unay nga wa may klaro gyud nga inom ta kito. Sa history gud sa labi na sa arita sa Babylonia ug sa mga Grego. Duna duna Dios sa Bitoon. In judge. Kanang buda ra. Baka, nakainom yung ka sa Ehipto ang pinakadako nga Dios dito din na ang baka. Ang baka Bull. Mga baka. Gul ga baka. Mo ina ta istatua. Oh, wala na. Dagan sila si kanang Venus. Oh, kanang Venus. Oh, dagan kami sa mga buhat. Ito si, itong si Episo, si Astiras. Oh. Doon na sila ay... Ibang itong negosyo. Oh, doon na sila ay... Doon na sila ay Diyos sa fertility. Fertility. Doon na sila ay Diyos na na. So, kaya... Gusto ka't mabungahon, isang pita ay mong Diyos. Muna kita paganismo. So muna ba iksor, kinikita ang paganismo mga igala o mga iksor ko na nagtanaw diha karong panahon, karong gabihon ha. Muna kita ang paganismo nga. Kana ba, mapataka ng tagsimba ba? Nga, inikakita na itong langaw. Na, dito sa India, nakabatid ko ng history nga, ang India, bisag langaw, ilang espituan. Hindi napat yun kay na ako noong akalagi sila mga kapoy-apoy mo suod mo nila yung paganismo. O, kaya ng mga mananap. Mananap yung mga nilang Diyos-Diyos. Yung mananap yung mga Diyos-Diyos nila, ilang mong inasimbahon, ilang lunar. So, ang third break ani may iksoon, ang third break ani Pastor Monsing, mao si Martin Luther. Ah. O, ni Nukor ni, o nahitabo ni atong 1517 AD. Ini na. O, 1517 AD, kang Martin Luther. Ang hinungdan po na ni indulensya. Ah, o, mga indulensya, kani mga gitawag na ni mga doctrines, no? Doctrines sa Roman Catholicism, dire sa Picas, kasaputaw, mao po gi-against ni Luther. So, uli lang nato ning isgutan unsa ning indulensya. Unya na lagi dako ka ina ang topic. No? Kini ato nga igsoon dili man ni ato pag bumba kung dili. Ato lang gidig ang history. Nara sa inyo to mo sa dili, bata kini gyempin kailan nato ang kasaysayan. Kung gusto po mo masayag yun, o pwede mo mudo na mo, dapat mo masturo rin, pwede mo pasirok, so okay ba okay mo sa kasaysayan? Kaya di maning nga mo, nag-ingon may nagpatong. Wala tayo dapigan, Mike. So, pamating dapigan, o. Wala isang tulog na nami organization, pero kanang organization na sayag nga, tinukod lang nga sa tao. Kami lagi sa liga na, pero ang Diyos, mo lagi nagtukod sa tinukod nga, yung harian, maumpulong. Kasi tinukod nga ka-istorya, ang mong kidala din, mga kigalaan, mga kingson na namati karon, o nagtanaw karon sa iyong mga TV niya, kanang kuwari siya, ang mga dala rin, wag may magdag-reliyo, wag may magdag-asosasyon. Okay, o tingnan na ito si Kristo. Ginan na ko si Kristo, at maturan ako si Nintabos. So, mga may maigsoon, si Luther. Si Luther. 1517, si Martin Luther. Mukne siya. Mukne sa Roman Church, no? O niya, nahimo ning week ning sa side sa ato pa din yun kinagin ko patay propesya may so on kining kolonon yung tanga kolonon weakness niya huyan nga naman kay doon na may gitawag o pagkabahin-bahin dire man dire sa side sa Greek Orthodox Church o sa Protestantism din yung nag-break out daghan ba spread of Protestantism. Oh, gikan kang Luther ni abot na Methodist, Baptist, nanana, anto nagaw sa nasanga na. Pero arita sa Picas, solid. Nagpabiling ko sila. Nagpabiling ni Ligon, no? Ang katong, ang katong inunta, katong sa itong church, kanang, sa Roman, sa, kaya, di ba, Roman Church? Sa Orthodox, kung manig sa Orthodox, di ba, Greek? Greek Orthodox, mo ni hanggang biblical. Mo ni siya ang nagkabulag. Bulag-bulag, bahay-bahay. Ang sa, ang,
Roman Church. Oh, Roman Church katong tuan yon ang strong, Eastern Roman Church. Western Roman Church mo to na pabilin yon. Oh, nga ligon. Lagi yon pabilin mo sino nga wag yon. Gikan sa. Gikan sa ibang. Leaders iba ba ang sa ubos? Na to na sa mga membro. Pero ang Orthodox, ang kinay sa Ginoo. Ang Orthodox. Oh, nasipat na pa na po ni Martin Luther, nasugatan na po. Oh, nabahin-bahin. Martin Luther pastor mo na siya isa kwa sa Protestant. Pero gikan ni siya sa monk ni siya sa Catholicism. Sa ato kay sa pare ni siya, usa pare. Oo, sa ka monk na siya. Mura kini mo monastery ba mo puyo siya o mura ba kana mga madre nga puyo sa kuan sa monastery o nga ang ila mo pag-alaga sa Ginoo o na nya mo na alagi sige ni si Luther. Nakabasa man sa Bible nga man siya live by faith. Sa Roma chapter 1. Oh, nga. Dako ni hisgutanan, pero dili na to ni hisgutan karon kay para ma-focus ang atong nauna sa history o sa pundasyon. Okay. 1 minute. Okay, 1 minute na lang, Pastor. Okay, so, okay, padayon ta. Okay, so mo ni. Okay, so kay mao ni ang pag-spread sa Protestantism. O dinhi lang ta ko tornay so no. Kay aton lang po ning padayon no, Dr. Monsing sa sunod. Mga igala ayaw ka mog kaguol so kay amo gyud po ning padayon sa usa ka semana ka usa kay kining amo igo lami mo present no dili ni ingnon nga naghilabot ni ang importante lang nga magkasinat tanay tangtanan niya muabot ang panahon nga adilin ang mga katawang makatuman yun sa subos Ginoo Pastor Monsing nga kita magtinabangay magigumaay no? Mawa ang atong pag-inawayay pag-inambugay sa atong mga pundong sa pagkatinood usara ang nagpadayon nga gingarihan o gingarihan sa Diyos kining ato mga itinukod ibalong pero kay kumanamang oras ato na lang ipadayon sa sabaw. Okay, Pastor Monsing. So, salamat kayo sa inyong pagpatalino o sa inyong pagpamahin o sa inyong pagsunod. Dito mong tulmanon ang gitawag o pasiga ang kahayag sa kinabuhi o managagang tan sa isaktong ibanghilyo o isaktong maturan. May kabigyan ng tanan o kagang salamat sa inyong pagsunod. Anto sa sunod na usap ng panahon o sa sunod na ugipon ng oras o mausap ng adlaw o mausap ng istasyon dito sa Philippine Cable Channel 5. Magpapabilin kini ang atong tulumanon ang pasiga ang kahayag. Bakit to ang gitawag ang kulakto na to ang tulumanon ang gitawag o pasiga ang kahayag. Kapani Pastor Boy Rogelio Conciliado.